since like 7. Pinagin sa among awit, among ipambit ang dakong pagdai o pagpasalamat kay Birhen Maria ngayong bulan sa Santos na Rosario. Kanino matinukuron, isip presidente sa grupo, daghan kayong salamat. Inahan sa kanunay panahon at ubang aning imong larawan, gihalalan ka na mo sa timos na pasalamat, kayang gugma sa Dios among mahimamat diha sa imong wayutlan ang panabang. Kabulahanan among matagamtang sa among kinabuhi, giaduman mga suliran, mga kasakit, kalisod, o katalagman. Usahay mawalan ang aming paglaon, tungod kay maputos kami sa tumang kadulog. Dili kami makapsa. Arulong lawan ang bagong kahimtang, diin mangkunang kabulahan. Inahan sa kanunay panabang at ubang aning imong larawan, gihalalan ka na mo sa timos na pasalamat, kayang gugma sa Dios among mahimamat diha sa imong wayutlan ang panabang. Ang mga kabulahanan among matagamtang, among bulaharong mabilanggaon nga inahan, ikaw ang tuburan. Sudunga kini imong mga anak, nanging kalibutan na atong bawa. Sa kahimtangan ang kalagrakas, kay daghan madanggong napakyas. Inahan sa kanunay panabang at ubang aning imong larawan, gihalalan ka na mo sa timos na pasalamat, kayang gugma sa Dios among mahimamat diha sa imong wayutlan ang panabang. Ang mga kabulahanan among matagamtang.